aduna tay panalipod na pud diha sa Ginoo, buhatag na pud panalipod. Matod pa niya diri sa to give us a nail in His holy place. Kining lansang ba? Gibaliwala na niya siya mga pastor. Nga dapat ang mga pastor muwali sama sa lansang. Kanong naa may nails in His holy place. Kapito nang gingon sa Ecclesiastes, ang usa daw ka magwawali mangita nag acceptable word. Kanang iyang iwali nga sama sa lansang nga malubong yun sa kasing-kasing sa tao. Kanang magpabilin ba nga pulong nga din nganong naamang kay pulong tungod kay gilubong na sa Ginoo, nga din ikaw iya sa Ginoo, nga din sa diha nga ikaw mga lagad sa Ginoo, anhig yung ka kada Domingo sa Ginoo. Mo nang pulong nga nalubong anil. Mo na yung giingon diri oh. Walay nagsulti nga mga pulong sa Ginoo ini. Ang Ecclesiastes nagsulti. Mo ni gyatagang tag time dili lang kay mauning bersikulo, daghang kay gisulti dili nga bersikulo. Mo ni ako i-summarize lang ninyo kay nabasahan na po ni tanang pulong. Ay numdum na lang ni gipasabot na mo sa Ginoo. Mahitungod ka ng rapture po. Ako na ipasabot yun ninyo. Ay mo pag-after ka ng rapture. Kaya ka ng rapture is the manner lang kung saan ta pagkuha sa Ginoo. Mo bitang hingon ang Ginoo. Kaya namutingog ang last trumpet. Kita dita kadungog ang last trumpet. Kaya nga naman, usa na kapananaon ni John the Beloved dito nga din ang mga manulunda dito gipangsugo na sa diya nga mutingog daw na mulihok na tong mga manulunda munaog na daw diri. Oto sa diya nga mutingog ng last trumpet si Jesus Christ munaog na diri. Wa pa man itingog. Di po na nato madungog sama sa ubang nga gibuhat lang nga mutingog daw ang trumpeta. Ang tanan na isulat dinhi may tungod ni sa espirituhanon. Butang ni sa Ginoo spiritual ni walay literal ini. Mao ni ang guidance nato sa diha adunay mga panghitabo sa kalibutan. Ang espiritu magatudlo nato mao na ang mo-comfort nato aron dili ta masalaag, aron dili ta mahadlok, aron dili ta magkuyawan. Mao na ang Espiritu Santo nagtudlo matud pa kang Apostol Pablo kung unsay buhaton nato sa diha moabot ang Great Tribulation ay wala ta gi-appoint ana. Gi-appoint ta sa Ginoo sa himaya niya. Nya kanang himaya niya sa karaan muna atong taming muna ayaw mo kahadlok ining Great Tribulation kaning pandemic ang akong gikadlokan sa tinuod lang paghuman ini basig magsarusuroy ko bisan magsaya-saya nako kay nga nahuman ni mahuman man gyud ni kay warning man lang ni nya maghatag space basig mingon ka mulaag na ka muadto na ka bakasyon na ka maligo ka nayuban ako mga kauban ni tawag sa kuha nagpa-estimate pa gyud nag-prepare pa gyud. Ay mga eskwelahan nga di nag-post na sa ilang mga pambot usa sila ka Christian. Muni akong gingon sa inyo warning ni sa Ginoo nga ginuapit na mubalik. Mo bitaw na nga ding dapat naagit tay pulong sa Ginoo. Kay mao man atong suga sa kalibutan nga bilang mga lagat ta nga din magalakaw ta. Mo bitaw na kaning pulong sa Ginoo is a light. Light ni sa ato ang mga dalan, sa ato mga tiil, kagiagian. Ang Roma chapter 9 verse 27, 28, ato ning baliko na. Kung atong una, ang pestilence is a cutting of man and beast para pahinumdog na din dunay dalan sa kamatayon o dunay dalan sa kinabuhi. Ang giingon ni Apostol Pablo sa ingon daw ni Isaiah sa Roma chapter 9 verse 27, Isaiah also cried concerning Israel, though the number of the children of Israel be as the sand of the sea, a remnant shall be saved. Ang remnant lang mo'y masave, bisag dagkan sila, bisag sama sila sa baybayon, bisag kita karon mo na sad na kung hangyang giingon sila. Daghan man sila, labaw punta, daghan punta, pero mahibilin lang mo'y luwasuna. Verse 28, for He will finish the work and cut it short in righteousness. Uning giputol ang righteousness. Kamong naamo sa balay karon wa mo kasimba. Plano na sa Ginoo. Pag mahuman na ni, kami diri nga naami diri, inyo may makita nga kami nagpadayon. Aron malipay mo kung wala mi. Mo bitaw na iyang gingon diri ha. Because a short work will the Lord make upon the earth. Mo ni ang short work. Mag-set na po siya og gamay time nga di magbuhat na ta.
Atong giingon ni Jesus Christ, work what it is day, the night cometh, no one can work. Muna, walay makabuhat. Muna, samtang adlaw ang pabuhaton nato ni. Samtang natay kayo, muna, makamputa sa Ginoo na matapos na ning COVID nga din, freedom na tamuan ni din nga wa natay kadlok. Muna na ang time na ito yata, ang pangutana, kanus ka na, Lord. Bisan ako namutana man ko. Paabot lang data, wait upon the Lord. Basta makaibaw lang to sa pulong sa Ginoo kung sa ibuhaton. Kay kana usa kana ka last chance nato sa mga Kristohano nangalagad sa Ginoo gusto maluwas. Mo na ang nangahibilin nga diin aduna gyud desire nga maadtog langit. Labaw sa tanan kini atong kaluwasan nga paningkamutan nato aron makalikay ta sa kapungod sa Ginoo. Ang atong kahadlukan lang sa tinuod ng kanang kapungod sa Ginoo. Kay mao man giwali ni Jesus Christ bisan ang mga Hudiyo giingnan gani sila kinsa may maka-warning ninyo or makahigawas kamo sa mga kapungod sa Ginoo. Pasalamat ta karon kay ako. Glory to God. Nagpadayag ninyo as a warning sa inyo nga din aron makagawas ta nining kapungod sa Ginoo. Kuya nang kapungod sa Ginoo, di ba? Kuya na magani ng pestilence. Madlok na magani ta ini. Tanawa mga syudad ron o mga nasod karon. Nagampo na sila sa mga dalan, nagsimba sila sa mga dalan sa mga abdo. Gisampit na nila si Jesus Christ. Kaya nga naman nahadlok sila. Kanya sa tinuod lang ako nabasahan, dili dito dapat mahadlok. Kaun sa pagi dito mahadlok, mo na yung gisugong sa Ginoo nato ato ng tanawon. Ingon pa niya dinhi. Kining ato ang kinabuhi karon. Mao ba ni sultihan ta mo abot ini kinabuhi sa Ecclesiastes chapter 9 verse 10. Pahinumdum lang niya sa Ginoo nga nisulat ang pulong sa Ginoo. Ecclesiastes chapter 9 verse 10, 11 and 12. Ingat pa niya, whatsoever thy hands find it to do, do it with thy might, for there is no work, nor device, nor knowledge, nor wisdom in the grave, whither thou goest. Matod pa niya, kung unsay ang imuhang nakaplagan sa imuhang kamot, buhatan na ninyo. Pinaagi sa inyong kusog, buhatan na ninyo. Kay wala na'y buluhaton, wala na'y mga pamaagi, device, wala na'y knowledge o kaalam, wala na'y wisdom, kahibalo diya sa lubnganan. Nga din ikaw padulong, kita padulong una sa samtang napay mga lugar ba. Kita buhi pamantala, buhatan na ninyo. Giingon sa pulong sa Ginoo si Solomon. Ingon pa niya din sa verse 11. I return and so under the sun, that the race is not of the swift, nor the battle for the strong, neither yet bread for the wise, nor yet riches to men of understanding, nor yet favor to men of skill, but time and chance happen to them all. Kaning tanan nahitabo nga kani daw kunong paglumba sa dagan dili ni pakusganay. Kita nga din naglumba sa dagan mga atlet dili ni pakusganay, bisan kining gira dili ni palikunay, o bisan kining gitawag og pagkaon dili ni sa mga dako lang, o kining gitawag niya kanang riches kanang pagkadato dili na tungod kay siya bright nakasabot siya, labi na kanang favor nga din gihatag sa tao kanang ang Ginoo naghatag nato og gasa nga bright kay ta wapo kay ta kanta bright itong speaker mga speak English fluent kay ta tanan mga bright iyang giingon din niya kanang atong skill dili kani gihatag sa Ginoo ni matod pa niya time lang na ang chance tagaan lang kag time gitagaan lang kag chance nga kana gayod mahitabo tanan. Matod pa sa verse 12, for man also knoweth not his time, pero sa tinuod lang ang tao wa na si kabalo sa iyang time. Anong time niya? As the fish that are taken in an evil net, as a bird that are caught in the ship of the snare, so are the son of man is snare in an evil time, when it falleth suddenly upon them. Wa siya kabaw sa time kanus siya mamatay. Pero kanang imong ka-bright chance na nimo. Masaw ni imong tibok Ecclesiastes mo kani ang life sa tao. Gisulti sa Ginoo nga din ang tao wa tagay sa bulaton sa Ginoo nga ipahibalo niya. O bitaw hinungdan kung panalanginan mo sa Ginoo para anak babagon mo sa Ginoo karon pagkaugma wala na na.
Kung magampo ka sa Ginoo, tubagong ka, ugma wala na na. Kaya mo man iyang giingon, ay wala na gyud ihatag sa Ginoo nang bulaton sa Ginoo nga ikaw magkailangan man makaimong gugulod nga kung wala man na dayon Lord. Kay bisan ako, tagaan ko sa Ginoo, pagka ugma wala na to, makalimtan ako. Mo bitaw nang wingon ko Ginoo, remind me kung unsay imong gibuhat sa buha. Ginumduman ako to ang tanang gibuhat sa Ginoo nako mo nang nagpabilin ko kung atong una giluwag ko sa Ginoo nganong karon di man. Ang tao magud makalimot sa kaayo sa Ginoo. Mo bitaw tong ang gusto sa Ginoo lang muilag yung Ginoo. Mo bitaw na Ecclesiastes nag-ingon dito sa last chapter sa book of Ecclesiastes chapter 12. Remember the Creator in the days of your youth before the difficult times to come. Una gani moabot ng panahon nga lisod na gani ka. Hinumdumi ang Creator. Ang Creator mo ay naghatag kanimo time and chance. Gihatag na sa tanang tao kanang time and chance. Dumigyan ang Creator, una ka mawad-an o mga gitawag o higayon sa papangalagad sa Ginoo. Mabito na ang amos nga itong gisgutan na itong muna. Ang mga tao sa Israel di kin mamalik. Ingon pa ni Apostol Pablo sa Roma chapter 11 verse 5. So then, matod pa niya, even so then at this present time also there is a remnant according to the election of grace. Nga karong panahon na sa tinuod lang na ay gibilin sa Ginoo nga katong mga pinili niya pinaagi sa grasya na ay gibilin sa gingon ni Jesus Christ sa Matthew 22 verse 14. Many are called but few are chosen. O na iyang gibilin. Mao na iyang gingon po dito sa pulong ni Jesus Christ about sa ilhanan. Matod pa niya kung dili na ko pamuban ng panahon kini ako pinili di gini maluwas. So therefore pamuban niya ning panahon adunay time nga ihatag sa Ginoo anang mubo lang nga panahon. Mingon ta paita niya to ang panahon nga gihatag sa Ginoo gamay man lang. Pa naman ning kamot ta? Abi mo ang gihatag sa panahon ni Noah 120 years. Muna inungdan walula ang nakasulod sa arka ni Noah kaya nga naman gidugayan sila. Ikaw madugay ni para mawala na ning COVID-19, madugay ang pagbalik sa Ginoo. Asa man kamo adto? Magpabilin ka. Mo bitaw nang naigibati natong kalaay. Mo na gibating boring. Ngano ang boring na sa ato kay ngano man dugay kang balik ang Ginoo karon. Pag humaninig pestilence, short time na lang. Ang ginuhapit na mubalik. Mao ni ako paningkamutan. Kay kundi ta maningkamot, pero para lang sa nangahibili ni nga nangalagad sa Ginoo nga dugen ka nangalagad sa Ginoo gusto gyud ka maluwas mauna ni short time na lang. Kay mao bitaw nang giingon dito sa 1 Peter nga ang Ginoo daw langayan, sama daw ato pagbuhat sa arka ni Noah. Dugay kang mubalik, mao nang giingon niya karon ang Ginoo dili langayan. Kung dili gusto lang siya nga kita maghinulsol aron maluwas ta. Maghinulsol gyud ta karon. Ingon pa niya dinhi. Mao ni ang remnant nga nabilin sa grasya sa Ginoo. Mao ni ang gitawag og cutting. Matod pa niya of the righteousness. Matod pa niya is goes for a chance. Mao ni hinungdan nga di kita tagan chance. Mao ni ang chance. Pestilence is the cutting of righteousness. Kining na itabo ka nato ron, cutting ni sa righteousness. Mao na nangundang ng uban. Talay ko ng Ginoo nga kita wa nangundang kay. Naamang po sa Biblia nga way nangundang. Anong di man ta mangundang? Ang anong mangundang ang ta? Dili tayo sa Ginoo. Kitsa naman po'y mo comfort nila. Mabata itong gingon sa Biblia, ang uban, wala ni undang kay aron, makita ta nila, kunya sila makomfort. Ma-enjoy ta. O ma-enjoy nila nga din doon na pala nagpabilin. Ingo pa niya sa Ezekiel chapter 14, verse 20-21. O anita sa verse 22, yet, behold, there shall be left a remnant that shall be brought forth, both sons and daughters. Behold, ye shall come forth unto you, and ye shall be comforted concerning the evil that I have brought upon Jerusalem, even concerning all that I have brought upon it. O muna ni, doon na daw remnant nga gidala sa Ginoo, gipakita sa Ginoo mga anak nga babae, anak nga lalaki, aron mo comfort daw sa mga
taga-Israelites. Na ay mga Israelites po nga di nabilin nga naibong pinapaday nagsimba no, napaday nangalagat no, napaday nagpabilin sa simbang bisay gibawal naman na. Glory to God. Matod pa niya dinhi. Gidala na sa Ginoo. Verse 23, and they shall comfort you. Muna ang mulipay ninyo when ye see their ways and their doings, and ye shall know that I have not done without cause all that I have done in it, said the Lord. Nga naman, naghatag siya og remnant nga magpabilin nga mao kana mo comfort aron makita nato o ninyo ang dalan sa Ginoo nga sama sa among gibuhat karon. Ani ami sa dalan sa Ginoo nga kanya among gibuhat aron mahibaw-an ninyo nga ang Ginoo matod pa niya, I have not done without a cause. Gawa niya buhaton ni nga walay hinungdan. Dunay hinungdan nga kining pestilence nga hitabo ni para kita mahibaw kung unsa ang dalan sa kinabuhi o sa kamatayon. Mao na makita nila ang mga nahibilin or do kung kita nakita nila nga nahibilin ta nga nagbuhat ta sa dalan o gibuhat nato ang mga pamaagi sa Ginoo kung dili gusto ang Ginoo nga walay hinungdan kaniyang paggitawag o paghatag o pestilence. Nani hinungdan nga din kita magpabilin. Kita ang comfort nila nga magpabilin gayud sa Ginoo. Ingon pa niya dinhi sa Jeremiah ato atong gisgutan nga iya nang naglago na atong pestilence ka atong gihugutan kano man aron pagpakita sa Ginoo sa dalan sa kinabuhi ug dalan sa kamatayon kung asa gusto nato. Kay kining Jeremiah nagisgot man gud ni kay ang mga tao man gud naa sa syudad sa Chaldeans. So dapit sa giharian ni Nebuchadnezzar. Mamatod pa sila dito gipamatay. Sa surge gipamatay sila. Naapil po sila sa mga balatian dito kay nga naman. Aron sila makahinumdom na sila gitagaan na sila og way sa life o sa way of death. Pero unsa may ilang gipili. Atong una pang panahon sa panahon ni Moses, nagsit na ang Ginoo daan. Ingon pa niya sa Deuteronomy chapter 30 verse 15. Deuteronomy 30 verse 15. See, I have set before thee this day life and good, and death and evil. Tanawa. Atong una pang panahon, nagsit na ang Ginoo, life and death. Matod pa niya. Tanawan ninyo, ako nang gipakita kaninyo nining adlaw ang kinabuhi nga maayo ug ang kamatayon nga daotan. Sa verse 19, Deuteronomy chapter 30, I call heaven and earth to record this day against you, that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore choose life, that both and thy seed may live. Nga diin kamo nga mga liso mabuhi mo. Munang nagsit siya og life and death. Ang death is a curse, ang life is blessing. Mo na yung gitawag ang langit ug ang yuta nga matod pa langit ug yuta i-record ni karon matod sa mga tao ingon pa ni Moses. Nga ang Ginoo naghatag na og way of life and death. Unya aron ang tao mabuhi. Mo bitaw na nga kaning life is blessing. Ang Malakay chapter 2 verse 1. Matod pa niya, if you will not hear, if you will not take it to heart, the blessing will turn into curse. Kung ikaw dili maminaw o dili nimo ibutang sa imong kasing-kasing ang imong panalangin nga nidawat ka sa Ginoo, moabot ana tunglo na. Mawita na ibutang yun nato sa itong kasing-kasing. Kung nagingon sa Malakay chapter 2, kung dili ni mo na itik ito heart. Kung na itik ito heart nato ni, na ang Ginoo nagsit of life, inipestilence, ang Ginoo nagpainumdom na nato karon nga din, kung sa matong buhaton, kay ang sunod ining pestilence is war and great tribulation. Matod pa niya nga ang great tribulation, sukat pagtukod sa kalibutan, wala pagid mahitabo o mahitabo o dili na mahitabo unsa man kapaitan nga nahitabo wala mahitabo na mahitabo o dili na mahitabo kaning marka